bukid guys, kay manuba sila sa saging. Ulo na mag-undoy. Manuan ko din, isa-isangga. 오늘은 하늘이 아주 파래 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만 해 세상은 따뜻해 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해 우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아 때론 오해하고 서로 미워한 적도 있지만 시간 Pagdakop din sa isa, kay ato sa baon. 기다려주고 지켜줬잖아 내게 너의 존재는 마치 공기와 같아 아침 창문 Naingnan siyang barino kay ang cellphone kay 햇살과 같아 robot man. 시간이 흐를수록 나에게 Ayo pagbahog. 깊은 사랑이 되어 언제나 나의 곁에 늘 있어줘 가끔은 힘들어 견디기 어려워도 내 곁을 지키는 네 존재로 난 늘 감사해 생각지 않은 많은 Nakauntang biskwit guys. Guys, lupa langka Marang. marang Nahilaw pang marang. luto So di ami diri sa bukid guys. Si Mumon ug si Riri tuwa sila nanusis sila sa saging kung naabay matuba kay naanay buyer. Na kami ra din higibilin wa nami naguban dadto kay kana ang magkarga pa man sa saging na wa nami masakyan. So ang among buhaton karon kay kami ra man dinhi na may luy adanhi nga mga kuan ako ning itanom. Na ako ning itanom para mudaghan ni siya guys. Padaghano na mo ni undoy. Di ba doy? So mangita pa kog kuan purok ani. Asa ba ko makakuha purok wa man mi kadag purok. Tuwa ra man si Papa Riri sa kuan nagharbis sa saging. Dili man ta magadto kay wala tay motor. Dali na. Di lagi ka maligid. Pas. Uy, ikaw dala ning luya okay. Kipitan ta ka. Pagdali na. Dera ka? Ada na ra ka ha. Ako sa naitanom. Nagduy ka hadlok siya guys kay maligid kuno siya. So dinhi ko magtanom sa gulay guys. Pero kato akong binhi dadto batong ra to siya og ampalaya gamay ra pa jud to siya then okra dayon pero sige din na lang. Tapos na matanom. So ako itanom ang luya dinhi. Na ba pa ni undoy na ako noy pis di siya kay naay pis kadlok siya. Dani na ko itanom ang luya guys. Kaya para nga kuan. Na lang siya magdaghan. Di na ta magpalit sa merkado. tara Unsa? tara ba Gitara? tara Daghan maguna ba? tara Ha? I tara Sara. Isara? So niara akong itanom guys. Akong gilungag. Si undoy kadlok siya kay maligid kuno siya. May na lang ni guys mag kuan mag tubo ni siya. Magdaghan. Ha? Ni manok ane Na ato manok.
Hindi ni kahigon sa manok. Kay Nakaw manok. ha? Nakaw manok. Nalakaw ang manok. Anak. Ako na natanom, guys. Pasirit dong. Pasirit. Si Riri pag dinhi siya na mga saging ayang natanom oh. Badaghan na iyang tanom. Daghan na iyang tanom-tanom nga saging diri, guys. Mantageng. Di na kayo layo pag mag-harvest. Puhon. Taging. Nabaya oh. Man. Nadanha. So, daghan day marang diri oh. Daghan bungas marang. Habog lang. Ito po ubos, guys. Di po sa ubos na po dyan daghan saging di natanom oh. Then, kini din hi muna among tanuman sa gulay. Nanguan pa ko sa kanang binhi. Maadto pa kog diiwa pala kung nakalugar sa dii pag adto mga kog similya dito sa gulay. Na si Undoy. Ito mong payag nga gamay. Dili problema na ko diri, guys, sa pagkuan sa kanang mga gulay kay naay daghan kawayan oh. Di ko maglisod sa kanang ako ikuan kay naamay daghan manok. Kay naamay daghan manok, di kinahanglan gyud akong kuan-kuano nang akong agitanom. Usukan kay para dili makuan sa manok. Uli na mi, guys. Hadlo ko na siya maligid. Na. Muna siya diha. Tungtung. Hawid gid. Mura siya kuan. Di man sa check pabilin dito ni Alchil. Di uban-uban siya din eh. Napukol na ko doy. Patay na mamalilin. Yati na. Abot na. Hagoy di ay. Hugaw ra ba kayang kamot? Nayati na ang liog ni mamalilin. Trapuhi ka na. Ayuha. Kay imong kamot hugaw kayo. Napasipi ka so. Trapuhi ang kamot ni ang liog ni mamalilin. Ay. Salamat. Kiss lang mamalilin para walang kapoy. Akay. Ay marang, guys oh. Kaon si Undoy. Hinakaon ta, guys. Tuntag, guys. Unsa man ay mong gikaon? Mayang. Mayang. Bag. Aman di ay. Tabaw! Mga onami, guys. So among sudan ay laki mi. Na ay adubong baboy balo ni Papa. Tagaan mig sampay na ni Busing. Tapos na inunon nga isda. Muning tinula kagahapon, guys. Nga wana kuan giunon kay para maglami-lami. Wala, isda, dadat na. Wala na. Kuha naman nimo. Kuha na ako. Di wanang isda sa dagat. Sada na masampay na, pagwili kayo. Isda, dadat. Ayan, turmuro kayo. Amra, Ay, sa! Ikaw na diya. ako akan ni. Hey! Tabaw. Mga anta, guys. Panghaga di ada sa guys na to oh. Uy, Hi guys. Tanon ako. unsay mo gikaon? Nga baboy. Baboy. Sudan sampay na. Hmm? Anya na ni. Kura. Kura butang. Naabot na ni Roy last third. Maramtin na puli na. Tura?
Nunta mo sa ako. Imo sa butangan? Lagi na mo. Sige man talaga mo. The next day. Hi guys, good morning. Magluto ko sa kuan guys para sa pamahaw sa mga bata ug balo nila. Akong lutoon hotdog og tocino roll. Thank you so much Ma'am Melda Capin sa share mga blessings sa amin. Ayan, magluto ko ng ulam para balon sa mga bata. Ang mga bata guys, tuan nangaligo sila. Nangaligo sila kay ngamong tubig diri no. Kuan yun siya, wala ni agas. Ito sila sa ubos na ligo sa may tangki. Ayan, magluto ta ng hotdog at saka tocino roll. Tapos ang Liam, ang Undoy. Morning, morning. Morning, morning. Morning, morning. Naunsa man na? Sindog na kay bangon na ta ni mama. Naunsa man na siya Kay bangon na paparere. mama kay bangon na ko na siya na kung ibalik igda. Agay, naunsa man na? Morning. Abay. Kisa Mama Lilindi. Morning mama. Kisa Mama Lilindi. Morning mama. Ito guys, kakain na sila. Yan ang ulam nila. Nakakuha naman sa balon ninyo? Gisudlan na. Ang imo, Alchel, gisudlan na nimo? Mana? Pag-pray Koreana. Tubig! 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 From thy bounty to Christ our Lord. Amen. Pag-pray, Undoy. Kuha ay bintoy sa kwan. Butang. Sige na, pamahaw na mo. Pamahaw na mo. Butang iya kwan. Tangi sa sudan. Hotdog. Tatsa ka na ang tuwida mo. Hala. Kau na dong. Kauna, kauna. Hindi ba na? 오늘은 하늘이 아주 파래 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만 해 세상은 따뜻해 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해 우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아 때론 오해하고 서로 미워한 적도 있지만 시간은 또 우릴 기다려주고 지켜줬잖아